So, lahat mo, dasal, pas na rapid di man. Siya sila kung dadasat, madi na dash to, kirok bigaro. No, kirok bigaro mo. Mo ilit dalhin hindi ko yun, tapi siya lang milit ko nga lang maluko sa anak. Anak ko, anak. Anak, habdel. Samsir nga nag-alis ang tahog nga na dash. Siya gasal, siya kung nga siya na mga ini dong bos. Dok ngil kemarin. Ini ditila. Mila. Kirok dos dito mo inaatam na. Net. Hangora salinis no mila. Hanin. Salinis delo. Naik na wito. At tabok ko nga dukot eh. Siya, girok. Oh, asya ko dat nah naging salinis dia siya alam. Anan nga bilak na real binalat ba mi binalo as siya no nga bilak siya. Halo.